May igsunan na yung adlaw ano tanan no ano ko sa Pizza 20 City adlaw sa adlaw ron Miyerkules mga igsunan. Okay. Himo na po tayo pagkaon nga sugar free no. Ako ni ako adi yung pag-unsa na ko ni. I-share na po na ako ang akong mga pagkaon nga gipang himo nga ngayon ginatong kanon mga diabetikon. Ito mga idaran ba sa wato diabetes. So i-share na ko yung sundon lamian gyud gyapon. Mura ra sa dog naya sukar no pero mura lis ang ato ang peligro sa atong lawas ba di ba? Sa nang lis kanang minus kaysa asukar gyud makisunan pero ang pagkaon ni mo ani ora gihapog lami bitang luy tanag asin nya lubi nya lubi unang kagud una nimong kinupos ani no ay kaduha puno lang nimo sus sipyat ani tulami maghihapon makisunan kaya ang akong ikaduhang ang pirmiro na akong kinupos sa tuno wa na ko mabutang pero okay lang maghihapon. Ang ikaduha ra tanan okay ra gyapon pero kamo maghimo ani katug yung ikaduhang primerong kuan lubi ayon yung kalimti kaya magsinaw ang inyong budbod pero kini gyapon lamian gyapon labi nagkatong tuno pang pure akong nabutang pero sorry na lang yun pero lami gyapon magigsunan. Okay nasipyat ito na lipat pa ning pagkahimoa ba pero lami gyapon magigsunan. Minus naglubi na minusan ang lubi kaya man mabutang na ko nakalimtan man. Kaita. Sige lang. Basta yun ani ang procedure na to no. Maghimo taw no sugar budbod. Okay, wag sugar budbod ni. Isunan tulamian yun. Nani ra paghimo no. Ito ang ingredients ani lubi, tuno, media kilo dayon 3/4 ang saging. Pwede po 1/2 depende ninyo tamis-tamis nyo 3/4 pwede ra 1/2 ang bugas nga pilit no. Mura na asin 10 nit. Mura yung ingredients na no. Tuno. Okay ang tuno ikamore magbana no ang primerong tuno imong buhahig butang puno-puno lang ang ikaduha usa ka mag usa po lang ikaduha mao ra na imong ay panimpla diha no dayon saging 3/4 o 1/2 kira ang 1/2 kilo ngana ra asin 10 nit mao ra gamay ra gyud ka gasto diyan pero lami ang imong pagkaong budbud mao ra gyapon pero imong paghimo imo dito karon dayon imong ingon na kayo hantod nga mahapkok siya mao na siya kaon na ta. Tiyaw mo na. Sunda lang yun eh. Gusto mo. Maayo lami yun eh. Hindi ko makagarantiya kung yung lami. Maura sa budbod nga kuan. Di lang asukar ang atong ibutang. Magkisunan, di ba? Safety ta kayo na ni. Mahiluna kita magkaon. No? Di ta maghuna o dautan. Kung maunsa ta. Kung magkaon. No? Kumpiyansa kita. Kung magkaon na ni. Bisag dagan-dagan itong magkaon. Basta kay di asukal ba? Asukar. Okay, magkisunan. Parisan po ito kape. Ang kape na moringa po kanang hoy kanang kuan kamunggay magisunan kinaw safety tagayo yung nani no na po sigaw sa kaon kay hangin diha way igang ba isunan di ba view pud kayo di ba daghang salamat yung adlaw nga tanan bye.